Pwede. Kumusta mga bata? Ang atong tun-an karon ang mga miyembro sa pamilya. Tanawa mga hulagway. Mao kini ang mga miyembro sa pamilya. Aduna usab ubang pamilya nga diin wala nagpuyo ang lulo ug lula uban sa ilang panimalay. Ang akong pamilya. Ang bata, kada usa kanato adunay pamilya. Adunay pamilya nga wala na uban sa balay ang lulo ug lula. Aduna pod pamilya nga kauban sa balay ang lulo, lula ug auntie ug uncle. Sunod mga bata, ilha ang mga hulagway sa miyembro sa pamilya nga anaa sa hanay A. Isumpay kini pinaagi sa linya paingon sa insaktong pangalan sa miyembro sa pamilya nga anaa sa hanay B. Sunod, tanawa pag-ayo ang mga hulagway. Pilia ang letra sa insaktong tubag ug lingini kini. Tabangan mo ni mama. Sunod, isumpay ang mga hulagway paingon sa pangalan ni nga naa sa tunga. Karon mga bata, tanawa pag-ayo ang mga hulagway. Asa ni ana ang mga miyembro sa pamilya. Lingini ang letra sa insaktong tubag. Daghang salamat! Bye-bye!